Gikabalakan sa pipila ka mga mag-uuma sa Zamboanga City ang posibleng epekto sa El Nino sa ilang pananom karong tuiga. Butang nga gipangandaman na sab sa Office of the City Agriculturist. Dugang detalye sa report ni Efren Babak. Bago lang gipatubigan sa 72 anyos nga mag-uuma nga si Rogelio Alejandro ang iyang 2 ka hektaryang umahan sa Barangay Kabatangan, Zamboanga City alang sa ipahigayong pagpananom og humay. Apan nabalakas siya nga basin mauga ang iyang mga pananom nga humay gumikan sa hulga sa El Nino karong tuiga. Talinga sa sir. Masisyembre kami te. Kasi ito pa sekat na. Pobre naman ito nagpalay seka. Pero ngayon, ato ko sa dyan, tinapapo agwa. Apan matud sa Office of the City Agriculturist, duna na sila'y mitigating plan aron batukan ang posibleng epekto sa El Nino nga sumala sa pag-asa mulungtad gikan first hangtod second quarter karong tuiga. Usa sa gilaraw nga programa mao ang crop shifting alang sa less vulnerable area o mga dili kaayo maapektuhan nga lugar sa El Nino. They will be planting mga drought resistant or short gestation na mga commodities, yung madaling i-harvest or yung mga commodities na they can withstand na less yung water. Samtang gilaraw sab sa buhatan nga mugahin og pondo alang sa mga mag-uuma nga anaa sa highly vulnerable areas nga dili na gayud katanom gumikan sa kakulangon sa supply sa tubig sama sa Sitio Manga sa Barangay Bolong. Kini pinaagi sa mga cash assistance o cash for work program ug uban pa. Hinuon sa karon paigo pa ang supply sa tubig sa mga umahan sa unom ka mga agricultural field office sa Zamboanga City. And even this year, as part of our preparatory activity, our field offices are mandated to do weekly monitoring on areas to be affected, on water level monitoring sa mga dams natin. But as of last Friday, all our dams in the city are still on the normal to abundant level. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.